gibatik katalaw. Ingon ko na siya nga ani may mag-abot dinhi kay Ning. Taon ko no, may makauwang ka namo sa among pagpatay. Paano nga ka siya maabot? Mabaka sa gibatik katalaw. Hinoon, angay siyang mahadlok na ako. Ug ako, ang angay masilag kaniya. Kinsa ba ang di masilag? Kinsa ba ang di masuko? Na iya magkiilog ang akong asawa. Pan in fairness ha? May pagkabaga ang iyang now. Siya pa ang mihagad ako pusta. Ug daugon kuno namo pinaagi sa pagpatay. Ang makadaog kuno o hingpit na makaangkon sa akong asawa. Baka now! Animal! Apan wa pa siya mo. Siguro gibati na siya katalaw. Talawan! Bay! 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 Ani anak ko bay, naabot na ko bay. Ani anak ko bay, andam ka na ba? Andam ka na bang mamatay? Ug sa ingon ini nga paagi, hingpit ko na maangkon ang imong asawa. Nabuting natin ay. Kambungan ba din ito kalaw eh. Kalahay ng dala niya ang pasawa. Dagway mo pag-umang ko sa gukoy. Umang ko sa gukoy. Yun na ka. Asa rin ako asawa day? Ayaw ka bala ka, migo. Naara na sa kilid-kilid imong asawa. Mugawas ra na ikahuman atong lantugi. Tawa pa gan. Tawa pa. Kadaghan mo kasto ko eh. Dali na. Humno na ka na eh. Oh no! Kinsa kahay mo daog sa ilang paglantugi at ang ugma sa sunod sumpay na atong salida. Pusta!